Gitigom sa Lapu-Lapu City Health Office ang 280 ka mga barangay health workers tungod kay daghan pa kanila ang wa pa magpabakuna. Si Luan Mirondina sa report. Sa 280 ka mga barangay health worker, 108 kanila ang wala pa mabakunahi. Gipasabot sa Lapu-Lapu City Health Office ang kaimportante nga mabakunahan ang tanang mga health worker. Gipahibaw nila ni Dr. Agnes Cecil Realiza, Lapu-Lapu City Health Officer, Grace Mary Karungay, Chief Epidemiologist o gubang mga nurse nga silang tanan nabakunahan na. Usa sa mga barangay health worker mipadayag sa iyang kabalaka sa mahitabo kaniya kung mabakunahan tungod kay aduna man siya goiter. Apan gipasabot ni Dr. Realiza nga mamahimo gihapong mabakunahan ubos sa pagtugot sa doktor. Basta dili lang ka-toxic yun. Basta na wakas kanang normal lang gid imong hayop tarod ka pwede ra gyud. Siguro ka balika lang kay naman si doktora mo assess. So, walay rason nga kanang dumili sila sa atong bakuna tungod kay sila mismo ato ang gihunahuna. Samtang miawhag usab si Mayor Junard Ahong Chan sa mga barangay health workers nga magpabakuna gyud. Iyang gipasabot nga gikinahanglang protektado sa bakuna batok sa COVID-19 ang matag barangay health worker tungod kay sila man usab ang nagsilbing barangay health emergency response teams kon BHERTS nga mo'y mga frontliner sa mga kaso sa COVID-19. Unya ang delikado once ma-severe cases na ka, ang imong chances sa imong kinabuhi 20% na lang. Karong Biyernes na, gikatakda ang pagpamakuna sa wala pa mabakunahi nga mga barangay health worker. Uban ni Philip Patricio o Grod Prado, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.